Nganong importante man kayo alang sa nasod sa Pilipinas ang eleksyon sa Amerika? Nganong nagmonitor man ang nasod sa Pilipinas sa eleksyon sa Estados Unidos kung si kinsa ang mudaog pagka-presidente? Kung si kinsa man gani ang mudaog sa pagka-presidente sa nasod sa Amerika, doon na kanay dako kayo nga impact sa mamahimong posisyon sa ilang presidente sa isyu sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea nga gipanag-iya sa nasod sa Pilipinas nga giangkon sa nasod sa China. Kung pananglitan si Kamala Harris ang mudaog pagka-presidente sa Estados Unidos, buot pasabot ana walay kausaban sa ilang baruganan ang Amerika sa isyu sa West Philippine Sea. Samtang kung si Donald Trump ang mudaog, makita nato nga unpredictable si Trump. Unpredictable si Trump kung unsa ang iyang posisyon sa mga isyu. Kung kining eleksyon sa pagka-presidente sa Estados Unidos, makaapektar ba ni sa ekonomiya sa kalibutan? Ang tubag, oo. Dunay epekto tungod kay ang Estados Unidos nagpabilin nga biggest economy. Gani ang baga dagko nga mga technological companies sama sa Apple, Facebook, Amazon. Kana silang tanan nakabase sa Estados Unidos, although ang ilang influence naa sa tibuok kakalibutan. Kung unsay pagabuhaton sa Estados Unidos, kung panalitan dunay palpak sa ilang palisiya ngadto, ang mahitabo ang recession o madamage ang ilang ekonomiya, na siya ay dako kayo nga impact sa globalization, ug at the same time, gumikan kay kita naga-export o naga-produce o goods nga gigamit para pod sa global economy. Kung ang Estados Unidos muundang ana sa pakig-trade o muundang aning mga butanga, naa sila recession, dako na siya og epekto sa mga ekonomiya sa mga nasod. Unya nakabantay mo? Nakabantay ba mo? Kung naa gani gubat sa uban nga mga nasod ang Amerika, kanunay nga mag-apil-apil bisag way labot sa gubat mga kabombo. Ngano man kung naay gubat sa uban nga mga nasod, maglabot-labot magyud ang Amerika mga kabombo. Unya lain pa nga pangutana, tinuod ba nga ang Pilipinas tuta sa Amerika mga kabombo?